maghatod na po ko karon og paniud to mga maring dito sa dalong. Ikan ko sa balay unya dayon nagkuha ko og pagkaon unya maghatod na po ko dito sa dalong karon og paniud to. Ingala ang akong trabaho din himaring o nara ang balon, nara ang pan o bungko. Anak lang yun na mga maring init kay ang mga panahon karon. Init kay ang panahon karon unya. Ikan ko ko dito sa crossing kay nakoy gihatod nga nakoy gihatod dito sa crossing. So padulong na po ko dito karon sa daruhan sa dalok. So init kay ang panahon gyud karon, grabe gyud ka init. Summer namang good. Para ang mga trabante, mga mali. Bye! Tingnan na lang ang mga trabaho din sa bukid, mga maring. Sugo kayo. Ito man mi sa dalo. Kaya daga na nga magtrabaho ka. Ang sagingan mga maring. Init kaayo. Init kaayo ang panahon. Karon kay summer man gyud, syempre init kaayo nya. Dinhi nga lugar kung ting-ulan pod, mag-fogs dinhi oy kay overlooking man. Kining dalan dinhi dili ni siya maagian. Oras karon timing kay alas 11 na. Nalangan magugko dito sa akong gipalitan kay nakapit-hapit pa ko, napalit ko pa, nagbayad pa ko sa akong mga load na nakuha dito sa akong suki nga tindahan. Kunya, nagpa-fuel pa ko, wala naman ay natumba nga saging. Hindi na dayon ko mga maring. Parking. Okay, abot na dayon ko din hiyo sa dalo kay maghatod ko din hiyo og galon karon. Nagulat na dito akong agalon. Anak lang mga maring. Init kaya ang panahon. Ay, panahulog na ang yabi. Ako yung mga balon. Coke. Unya na ng bread na usa. Mga dala o kay gisugo ko mga maring. Timing kaayo alas 11. At nara kong boss, panara siya muna kong boss. Init ka eh. Mga una dayon ni karon taud-taud mga maring oy. Ilan eh? Wait lang. Gaan sa na ko ugo ka ang mga trabante. Kay ilang kaon. Ilang snack food pila ilang.
Pila? Pila? 550. 250. Snack una nila. Na si GR di abot ka po. Kadaan Joy, po Joy. ito akong pabantay din. O kwarta. O kadaan po na ako kay. Sinima na nga. Kuan. Mani akong gabay lang dito sa akong mga lodo. Ang ang akong mga trabaho din na rin. Mga unadayon ni karon tayo. Ang sud ang among balon gamay ra kita ang balon Nara o. Ito nga lang ni anak ni Daddy. Ay. Mami siya koy o. Look at the siya koy na rin. Ganun. Ako nang pinalit. Naray mong gisugo. Anak lang mga maring. Huwag kang bugnaw din. Kay mga unad ay may karon. Paniuto na po mga maring. Bye for now. See you for another vlog. Very init. Mag-inginit yung ko kay nga no. Sakit ang init. Sakit sa kamot. No. Unya magkalo dahil yung kukumulakaw na raw. Kay kung dinhig ka sa farm, pwede ka init. Kana lang, bye.